Good day, this is Kinabuhi is Life. Maayong adlaw kaninyong tanan ug sa karong buntag magluto tag mga utanon o mga gulay. Sudan pamahaw. Nagkuha ko ganiha og kamungkay diyan sa nataran o nami kalabasa tibok. Una na kog hiwa ganiha. Katong kalabasa na naidaot yung portion para dili siya dayon yung pagkabao. Pwede pa magamit yung area na wala ka nagao para dili madamay po ng iban. Pagkatapos naman na atong iprito ang isda. Oh no, manag mamisik gud siya. Kapikas food. Maguguloto dito. Giluto siya og pusit. Yan. Pusit ang giluto. Pagpasensyahin na kay wala gyud tay bumbay. Aw na kuno mo guwapa. Mag-maintainer lang sa karon o kanang angad o bawang sa may naakaron nga panakop sa ato ang kusina. So ako na lang na kung saan na naadana na to. Akong gibutang sa atong buhaton karon diyan na sinabawang kalabasa na gisubakan ng isda o gibutangan og kamunggay kaya ang akong gibutang kay wala man nila ang lamas. Gibutangan nato og kanang tanglad kay mura man ay ato ang madali-dali labi nang naata sa bukid. So naghagpat ng kamunggay kay may atong ang subak niya niya yugasan nato kay abog naluto na ang kalabasa medyo nalata na sulong na nato ang kamunggay gidaghan na nato kamunggay at the same time milisin na natong kamunggay ug nakita nato nga naanay naguna-una og kaon kay gigutom na. So, muna among sudan karon pamahaw, gulay o kanang nukos nga giadobo. O ganahan kay kog mga upan-upan. So, moday na among iring na laas. Okay. Pagkaon. So, siya man lang na nabilin. So, may na lang. May makaon og mga buko. So, kay buntag man, kay kanilang mga Pinoy, mahilig magkape. Karang magkape. Kaya napay pabula-bula na murag sa Starbucks, no? So, ayan. Yung gina-trademark na ito. Hindi mawa ang kape. So, ano na ito, laag na irin. Pero gwapo man hutan-aon. So, muna na ito ang sultan karong buntaga. Baho ay bukot. Bukot na siya kay una naghatag tong bantay. Gibahin-bahin ko nato ang pagkaon. So, ako yung kaon na. O wala ko nagbutang o pusit kay dili mo ko pwede pusit. So, mahibaw lang ko magluto. And yes, thank you for watching. And once again, this is Kinabuhi is Life. Don't forget to share the live and subscribe. Thank you. Bye-bye.